Kaya nagunaon na ta, nga kung musulod ta sa ilang simbahan, tipik o kabahin ta sa maninimba. Labinaog ang simbahan, nga gitap kita nga pianist, kanang na ay mga larawan, nahunaw na nata nga nakasimba na ta. Ako nang badbaron, mga kaigsunan. Ang presensya sa larawan, bisang pag-imong giatubang, dili nabot ipasabot nga nagsimba ka. Kami bitaw, nisulod man mi didto sa simbahan sa Vatican. Ha? Pinakadako na nga pagkanindot nga simbahan. Pinakatahong. O di ka makalikay kay pagsulod nimo sa simbahan sa Vatican, sa pultahan, ang itong nga granit nga bato, gikulit nga estatwa ni Pedro. Wa man kay maikasal, kaya man kamuagi. Na akong pangutana, niagi ko na, sa man, isimba na ko. Unya, Vatican Church man na, unya, nagkasimba ko, no? Ang akong tuyo, turista ko. Ugaling lang kay, ang nangagi diha, ang kanang tiil ni Pedro diha, kay taas man kayo nga estatwa, tiil ramay tupong sa tao. Kanang tiil ni Pedro, aral yung sinawa, kay halos ang tanang muagi, iungad ang mga ilang mga ilong sa halok. Halok. Mga panyo, itrapo diha din, itrapo sa tuhod. Kung naagyo na arthritis ng tawhana. Usay, trapos dughan. Ano? Pero kami ni agi lang, nilabay mi, nang siga mga matas mga tao. Anong mamihulog? So, kanang presensya sa larawan, dili na buti pasabot nga ikaw, nakasimba na. Di na buti pasabot. Kaya, karon, ni atong pianist, mo'y atong tigduyog sa simbahan. Tingali na gunauna nga itong matigulan sa iglesia o ka church member, nga kumuadto ka sa laing simbahan, nahugawan ka na, o dili ka na angayan mo piano dire sa atong iglesia. Tingali mo na, pangagpas ko lang. Pero mga kaigsunan, ayaw mo kalibot. Kanang giingon ni Mark Finley, you cannot bring your enemies to Christ, only your friends. Di gyud nimo madala ang imong kaaway ngadto ni Kristo ang imong higala. Kay ang buot ipasabot ni Mark Finley mao, diha sa friendship, magka-establisar ta og pagsalig sa tao, ug diha sa panaghigala, magka-establisar kita sa pagkasinati nato busa di na ka magpanuko pag-istorya ni ining tawo na kay imo namang higala. Pero na tao nga di nimo kaila, di nimo higala, sultian nimo sa maayong balita. Butisar na nga naman. Wa siya pagsalig nimo. Kinsa ka? Ha? Nga akong inner nga pagkatao, nga akong spiritual life, imong gihlabtan. Ha? Mo nga na yung si Mark Finley, ang atong personalidad, mura ka na kuno og sibuyas Bombay. Ha? Sa ibabaw na na layer. Oh. So, ang sugod niya na, ang saman, friendship. Pagka-establish niya mong friendship, sunod pangutana, hinay-hinay, ngadto na sa iyang mga kabataan, ug uban pa, hangtod nga ang iyang spiritual. Di nimo matouch ang spiritual sa mga pagtulunan kay naanas kinatungan sa tao. Privado ka na nga property. So, ang friendship niya na mo'y mubuak, mga kaigsunan, sa pagpanagana sa tao. Ano itong pianist? Gitap nga mahimo siyang magpiano dito sa simbahan sa lain nga simbahan, dili sa ato. Dili ba kini naka-establisar og friendship? Naabay prinsipyo nga imong na sakripisyo? Sa akong tanaw, wala. Wala. Kay igora ka nagpiano. Kung pananglit protestante nga simbahan, wala'y problema manunta. Kung pananglit simbahan nga naay mga estatwa, wag yapon na problema. Kung mangaon mong ostiyas diya, ako ilabot di kumukaon. Ha? Dahil mulingkod lang ko sa piano sa ako ng bahin. We are establishing
friendship, a very decent kind of friendship. Decent kayo nga, unsa, nga pakigigala. Di ba ka malipay? Nagiilang atong pianist sa atong iglesia, nga may katakos sa maong pagpiano. Unya ra bagyo ang piano, naapod sa atong church hymnal. So walay problema mga kaigsunan. Sunod ha. Ako na lang ni, kaya wala ba magsulti ang pianist din o gunsa. Hibalo ka. Dinhi sa ato, ang atong pianist, serbisyong totoo, serbisyong voluntaryo. Mao ni tinuod mga kaigsunan. Voluntaryo ra gina. Wala gyud nay allowance, wala. Walay honorarium mga kaigsunan, walay stipend. Serbisyong totoo, serbisyong voluntaryo, which is good mga kaigsunan. Pero nasayod ba mo? Nga kining uban nga mga simbahan, kung mutap sa atong pianist, kada tugtog ni ana naay honorarium nga ihatag. Nganong di na naman gid nato tugutan? Ako sa ako lang ha? Sa ako. Wala ko'y problema. Nga naman. Aniya? Excuse me. Sa atong mga simbahan nga mga Pilipino sa Amerika, dili sila maka-afford pagtukod og simbahan. Dili tanan, pero nayo sa makatukod. Dili tanan. Kadaghanang kanila nag-arkila. Nagrinta. Og unya, niyay simbahan sa mga protestante. Domingo ang simba. Pagkasabado, kita mo puli, pagka-Domingo, sila mo puli. Sabado, kita mo simba, unya, sila mo puli. Tanawan ninyo. Ang hangyo lang sa atong mga kaigsunan mao, kami man ang mugamit sa adlawng Sabado. Pwede ba nga butangan lang namo og kurtina nga masalipdang kanang cross dahil butangan na mo bulat? Naisibahan nga mo tugot. Pero napoy mga Pilipino, mga kaigsunan nga, di na lang mo hangyo, pasagdahan na diha. No? Mga dekorasyon nila nga na-cross, sagdahay lang. Nagsimba sila. O unya, na matikdan sa kadaghanan nga mga simbahan nga ilang girintahan nga ang atong pianist mga mayo. Busa, mihangyo ang maong simbahan nga pwede ba nga inyong pianist inig ka Domingo among ipapiano with allowance, honorarium, or stipend. Niya. Gipaarkila ta mga kaigsunan. Gipaarkila. Pero kung gamito ang atong pianist, di ta mo sugot. Unsa man nga klase nga padaghigala. Di ba pamintahan ning ato? Ha? Maayo lang mo mugamit sa among fasilidad. Ha? Dayon kung among hatagag stipend allowance ang inyong panis, di mo musugot. Sa unsa man katarungan. Niya na magsimba sa among building. Dayon ang pianist, di pagyo, busa, akong napanidaan, nga ang mga Pilipino nga mga pianist sa atong iglesia, pagka-Domingo, ang uban kanila, tuan ni adto nga simbahan. Nasayad ba mo? Nga dagkog allowance ang ipanghatag nila kay maikugo na sila. Oh. Kita igso na abini mo na ana di gyud taog voluntaryo. Katong DVD sa Happy Family nga akong gibaligyan, na ay comment. Yan ang pamaligya man na. Nga basta pulong sa Diyos ipanghatag man. No, tanaw ra na. Kung naay mo hatag na ako og blanco nga DVD, nga di na mo paliton, siguro ipanghatag po na ito. Naanad bitaw nga, ang gusto na to free na lang tanan. Busay son, sa akong tanaw, logic ang practicality ang akong itanaw, wala gyud problema. Kung kini nga pianist, itap sa lain nga simbahan. That is connecting bridge, mga kaigsunan, through friendship. Through friendship. Sunod, nga akong hatagag pagtagad. Okay.
Kini murag kuti-kuti ni jutay. Na pastor, ikumparar ko no ang Henesis 21. Henesis Kapitulo 1, versikulo 20 pengos 23. O Henesis Kapitulo 2, versikulo 9 paingon ngadto sa 13. Kung ano ka, ingon niya. Sa Henesis 1:20, paingon ngadto sa ubos nga teksto. Pulong lang sa Diyos ang nigula. Nigula ng mga butang. Tanawa. Versikulo 20. Og ang Diyos mingon, manay tubig, og magdala kini sa mga nagalihok nga kinabuhi, og unya, adunay mga langgam nga nagalupad-lupad sa babaw sa yuta, diha sa kawanangan. Ang iyong gibasi ka ninyo, and God said, og ang Diyos mingon, dahil tubig, naday tubig, buhagay dayon. Mga langgam, nadayon. Mga isda, nadayon. Naglupad-lupad ang langgam sa kawanangan. Og ang Diyos nagbuhat sa mga dagkong isda, sama sa mga iho, og ang tanang buhi sa katubigan nga nagalihok. Hilabayang kadagan og klase-klase. Ugon niya ang mga langgam nga adunay pako sa ilang matang og nakita kini sa Dios na maayo. Ngano man pastor nga nagyuman siya og unya iyang gipanalay og midaghan. Okay. Ngano man nga sa Henesis 2:19 nagyon og gikan sa abog sa yuta ang Ginoo nga Dios miumol sa matag mananap sa kapatagan og sa matag langgam sa kalangitan. O gidala si Adan ngadto o gitan-aw og unya si Adan mo'y nagngalan sa mga mananap og kalanggaman nga gibuhat sa Dios. Na pastor galibog ko sa Henesis 1 pagsulti sa Dios naada yon. Sa Henesis 2 giumol pa man. Abi ninyo nakuratan ba po ko ani mo sa akong gisusi ug akong gitanaw. Atong tanawon ha. Ang Henesis 1:20-23 is a declaration of creation. Mao kadto ang pagsaysay niya sa paglalang. Wala pagisulti o giun sa paglalang. Akong balikon. Ang Henesis 1:20-23 is a declaration of creation. Apan ang Henesis 2:19 is narrative how it was made. So, Henesis 1:20-23 gisulti sa paglalang. Apan, ang Henesis 2:19 mo ang pagsaysay, giunsa pagbuhat ang gilalang. Creation and how it was made. Pananglit, mga kaigsunan. Atong tanawon, ikumpara nato ang Henesis 26:28 sa Henesis 2:18 dahil laktaw sa 21:23. Og ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Aron sila magabuot ibabaw sa mga isda og sa dagat og sa mga kalanggaman sa kanginan og sa mga mananap sa kapatagan og sa tanan nga nagakamang ibabaw sa yuta. Mga kaigsunan, Diyos ko, himo na to ang tao sumala sa atong dagway. Okay, declaration ka na. Dayon, nagpadayon. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa ang dagway sa Diyos sila gilalang, ang lalaki o ang babae sila gilalang. So, sa Henesis Kapitulo 26:28, nagdeklara ang Ginoo nga maglalang sila. Buhato na to ang tao. O kunya, nining 28 na yung busa, gibuhat ang tao. Sumala siyang dagway, lalaki o babae. Pag-abot nimo sa Henesis 2:18, mga kaigsunan, og nagingon ang Dios. Dili maayo sa usa ka lalaki nga mag-inusara.
magabuhat ako og iyang kaubanan. Genesis 18. Pagabot sa 21 yun, og ang Ginoo nga Dios miumol gikan sa yuta sa abog og gihuypan ang iyang ilong sa gininhawas kinabuhi og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Tanawa ha? Dinhi sa kapitulo 2 mo nagitawag how it was made. Ang kapitulo, deklarasyon sa iyang paghimo. Himo nato ang tao sumala sa atong dagway. O gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae. Declaration nga iyang gihimo. Apan ang kapitulo 2, mao kini ang metodo sa iyang pagbuhat. How it was made. So na, giungmol ang tao, gihuypan ang iyang ilong, ug unya nabuhi ang tao. Muna ang kapitulo 2. Pero ang kapitulo 1, unsaman? Wala gisulti o giun sa pagbuhat ng ilong. Buhaton na ang tao sumala sa atong dagway. O gibuhat sa Dios ang lalaki o ang babae. Na hinumdumin ninyo, nga kining Genesis 1 og 2 og uban pa, dili sequence ang pagkasulat niini. Dili sequence. Laktaw-laktaw na, mga kaigsunan. Okay? Tanaw. O sa sunod, og ang Dios mingon, dili mayong nga siya maginusara, hatagan ko siya kaubanan sa kinabuhi, o gipakatulog niya si Adan, o gikuha ang gusok, o gitabunan ang unod niini, o ang gusok, gihimo sa Dios, gikuha gikan sa lalaki, gihimo nga babae, o gidala ngadto kang Adan, og si Adan mo mingon, kini, mao niya ang bukog sa akong bukog, ug unod sa akong unod. Siya pagatawgon nga babae tungod kay siya gikuha man gikan sa lalaki. So mga kaigsunan, ang kapitulo 1, unsa man, gideklara sa Ginoo nga iyang gibuhat ang tao. Gideklara. Sumala siyang dagway. O gideklar sa Ginoo nga iyang gibuhat ang lalaki o ang babae. So kung imong tanawon ang uno, murag pulong lang sa baba, naana si Adan og si Iba. No. Declaration to siyang pagbuhat. Apa pagabot nimo sa bersikulo 2, mao na kini ang method sa pagbuhat. How it was made. So mga kaigsunan, wala magkasumpaki ang imong giingon mga kaigsunan. Wala magkasumpaki. Niadtong mga langgam, kay sa bersikulo 1, sa langgam ug sa tao, mo ang declaration nga ang Dios mo'y nagbuhat. Nayuban nga gikan sa baba, pero gisumpayan ang uban nga wa mo agig baba. Sa bersikulo 2 ug unsa ang wa na mahisguti nagpasabot sa baba sa Dios. Ang tubig wa naman hisguti sa bersikulo 2, sa ato pa ni guwa gikan sa baba sa Dios. Ang kasagbutan wa naman gisulti sa kapitulo 2, nagpasabot nga pagsulti sa Dios kahoy dayon. Pero kay naa may bersikulo 2 nga nagisgot nga mga langgam giumol niya gikan sa yuta. Nagpasabot nga katong sa uno nga langgam nga nang lupad wala to mo resulta gikan sa baba kung dili giumol mga kaigsunan. Kaya akong balikon, ang bersikulo 1 is a declaration that God is the Creator. But chapter 2 sa Genesis is a narrative how creatures were made. Salamat higala. Tilan, amigo ra ba gyud nako ning nangutana ni. Ako nga lang total wa man ay problema nga pangutana ha. O kini si Jojo Marsira mga kaigsuran, amigo ra ba gyud nako ni. Jojo Marsira, salamat sa imong pangutana. Salamat sa imong pangutana. May pinagsamahan nato sa unang panahon. Ikaw nakasabot ka sa akong ginaingon. So, salamat sa mong pangutana, mga kaigsunan. O dalipay ko nga kamo nagahatag og pagtagad nini. Now, naay mga pangutana nga taas-taas kini, di na lang nako ni masaysay tungod kay niabot naman panahon.
Apan sa sunod nga panahon, ako ng pag-iskutan. May tungod sa yawa, pagkahulog sa yawa, human naman na nato, pero sige na lang, ato lang hatag pagtagad. No? Okay. So, mga kaigsudan, manghinaot ko nga ang tanan ng atong naisgutan, Santa Sina, pianist, o ang paglalang, manghinaot ko nga kini, nakadugang o katinawan. Magampo kita sa pagtapos. Dalay ko ikaw, Diyos, sa nga tanan. Salamat nga ikaw gamhanan nga naglalang sa mga butang. Wala kami ikabalo sa tanan nga imong gibuhat alang ka na mo, Diyos. Salamat nga ikaw. Nagapakiguban gihapon ka na mo. Magapanalangin ikaw sa mga opisyalis sa iglesia. Magapanalangin ikaw sa imong mga nag-adunay talento sa musika. Nga magamit sila. Dili lamang sa atong iglesia, apan magamit sila sa uban nga mga Christian nga mga simbahan. Aron kami maka-establish sa panaghigala ngadto kanila. Kay ang iglesia nga imong gitukod alang kanamo, dili kini paril, apan tulay kini ngadto sa among mga silingan. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo. Kay kining tanan among pagadawaton. Sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mugaya Serrano sa S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City. Maghangyo ka ninyo sa pag-like, share, subscribe, o ayaw mong kalimot sa pag-click sa notification bell sa atong YouTube channel. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.